sagol-sagol ang naas huna-huna. Akong gihuna-huna ug unsa ako ang ugma. Unta makabalos ko nila mama ug papa sa ilang sakripisyo ug pagtabang sa ako ambot bitaw wa man unta ako'y problema, pero usahay gahuot maglisod ko ginhawa. Usahay nindot pudi ay ang mag-inusara. Realidad giatubang kay dili nako bata. Kontra nako karon ang akong kaugalingon. Nakigsumpaki ko karon sa ako ang emosyon. Dili na ni maayo ug di ni nako kontrolon. Demonyos akong lawas kinahanglan kuning patyon. Kontra nako karon ang akong kaugalingon. Nakigsumpaki ko karon sa ako ang emosyon. Dili na ni maayo ug di ni nako kontrolon. Demonyos akong lawas kinahanglan kuning patyon. Gahuna-huna ko karon sa akong kinabuhi. Gitanaw akong dalan ug wala pa ni mahiwi. Mulihok ta ug ato di ta magsalig sa libre. Dili tanan mo hangtod maong wa magpakampante. Unta puhon-puhon mapaboran kus panahon. Madala akong pamilya sa usa ka bakasyon. Maunay akong gidamgo sa unahang tud karon nga mabutang akong pamilya sa nindot nga sitwasyon.